Mag-video lang ko mama kay nami order diri ma'am nga bag ma'am nga Louis Vuitton. Uwa! Gadin man lagi ka. Wala kami nakabalo kay imo man nakabutanggod. Merilin aran ko. Urig ka na? Orig siya man pero diri magudang bayad ni kuwaon daw. Bayad? Opo. Patay hukul kwartaan. O diri man iki pa-deliver kad karon. Patay ka hukul kwartaan. Oy, ilay bayaran na. 5,000 ma'am. Original yung nga bag ma'am, Louis Vuitton. Bahala siya hukul kwartaan na dong ay. Isa may nagpahato din diri day. Naka idea? Siguro. Asa may mamahod doon ma'am? Sa US. Kay diri mo i-address ko na naka-kuha dito si Udi. Uy, hukul kwartaan. Tawagan to si Antay. Original ni nga bago gipadala karon. Gikan pa mig Davao. Kami Roy. Opo. Naunsa man nato ni ma'am? Diri Cancel na kayo mo ko'y kwarta. cancel na to ni amo laylayo bagi kanan namo. So manawa man ko kay baluan na. Wala nagtawag si Moha diri? Wala po'y nag-inform daan gabi or gahapon nga naihatod nga bag. Wala jud. Naunsa man nato ni karon ma'am? 5,000 pa jud. Di na mo. May 5,000 yung bugas na nadong ay. Mo gani pro. Basig na nagtawag si mo diri ipa taplan sa nimo guro. Wala jud. Wala jud nagtawag. Namo ko diri ma'am babag ni siya duha gani ka buok. Original nga ano naman pwede bisag isa lang kuha 25. Para anang pumi pang gasolina. So may occasion diri na may before. Natigan na ako kay balog nila barang surprise. Ay birthday ni mo ron? Surprise pro ikaw man do pa bayro naman daw diri ang bayad ko. Kanino? Nausa man nato ni. Anan? May nagtawag nimo? Sige be. Oh na dia nagidala ba nag-van gyud mi ma'am. Ano? Bag ko no. Kato lang isa ko ma'am. Ano na yung bag? Bag ma'am nga Louis Vuitton. Wala ko mag-order. Na may gipa-deliver gyud diri sa nga Louis Vuitton nga bag. Wala po yung sender, ang receiver lang is Marilyn Aranco. Wala ko bayad. Oh, dire po daw ko ng bayad kay si Udi man eh. 5,000. Bayrang mama oy. Ay, partner mo, ma'am? Nag-order ka na. Wala. Kinsa in-order? Buwang na ayaw ko bilang Di ba Na? makita mo na imong pangalan? Di ba sir? Oh, makita mo ma'am, napo dito man nakabutang po sa carton. Naman ko na ipunay. Pwede dito lang to, tanaw na to kadali ma'am. 5,000 lagi sir. Libas na daw. Sige ma'am. Iuli lang namo ni. Sige, uli lang. So, mga ilan may picture sa mo ha? Proof na mo nga namin diri karon. Kay picture ka. Dali ma'am. Dili ma'am, ani lang ma'am, proof lang namo nga namin diri karon. Kay kami mo makatapal kung masidig wala miningan ni. Oh, di man sila man koy Kami madaon. Kadili lang ma'am. Oh, makasapaan mo. Okay naman dili mo kaon, iuli na mo basta mga may proof. Oh, Louis Vuitton imong ginagamit nga bag? wala din yung gusto. Basta nakalimot ka. Wala na dito mag-order. Basta na nagpahatod ang po diri ma'am. So lang diri lang kuha ng bayad. Okay naman. Dili na mo kaon, iuli na lang mo mi. Uli na mi. Pero atras sa ma'am. Abrihan na to. Sir, iuli na lang mo sir. Mga ilang may picture ni ma'am. Maapel ko kapreso ani. Apel ka, apel. Ready? Sa lahat, ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Surprise! Happy birthday! Ibig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo. Ang
Ghost Flower Shop, delivering happiness. Tara, kwarta. So ma'am, kay birthday man nimo karon kantahan ka na mo happy birthday. Pero before magpailaila sa Daimi, so ako si MM and kani si Abby. We are from AMD Ghost Flower Shop. Nami diri karon para ihatod ang sorpresa nga gihanda sa imong mga igsuon para sa imuha. Uy, kalimutan na ni. So karon, oh, manganta sa tag happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, what is your wish? Make a wish, what is your wish? What is your wish? Parang wish. Ay, daghan. Ay, blow mo candle, ma'am. Wish ni Manay! Yay! Happy birthday! Sunay mensahe imuhang mga igsuon. Basahon ako ha. Lingkod sa. Dili init? Layo lang ka. So ana sila ma'am. To our dearest, beautiful, kind sister. Wishing you the best birthday ever. May the smile in your face may stay like this forever. Even though we are not physically here, celebrating with you in your birthday, but deeply in our hearts, we always love you. Always from your beautiful and gorgeous sisters and brothers. And thanks to Sis Dina and Robert for the cooperation. Para mga igsuon. Inyo kong i-surprise sa 60 ko lang ba kung na-surprise lang yung 76. Sa may suya mo. Suya niya. Wala, diri? Sige lang, sa my birthday wish ni mo, ma'am. Ang birthday wish na ko, nga tagaan pa o daghan, nga katuigan si mama nga mabuhi din sa kalibutan, uban na mo. Ako na po. Next, ikaw, ma'am. Ang wish na ko ni mo, mother, more, pani, pwede mangayo. Ako rin i-wish akong mama, natagaan pa din siya, taas kang kinabuhi, maayo na iyang palatian, namugin na iyang sa iyang kinabuhi nga. Ayun yan niya. Si sir. Hoy, dili! Okay, si mama, ang tataas natin niya dahil. Hindi na magsigluya niya, hindi na si Kagool. Okay. Ilang ko po sa tagulo. Asa man si sir? Ikaw, sir. Oh, sana si mama marami pang birthday. Kasi hindi namin makakita ng ganitong parents namin. Ang bait-bait na. O, si mama! Thank you. God bless pa. Happy birthday. Okay. Happy birthday! Tatanay! Yeah. Kapadool niyo po! Isa man mo, ma'am. Ay, ko, ma'am. Si mami! O, Kasi- Pil! Kaya mo mga ako! Oy, mga bata! Kamu nga po! Nga po. Wish lang ako na more birthdays to come. Christmas day! Yung kadungog ni! Sa mga happy birthday. Ikaw kani isa. Birthday na yung mga ayaw pa nina na yung face to face na ha. Picture! Okay, so Picture! Wala na naman! pesa
Pero sa si Mama. Ma'am, sa may imuhang message sa imuhang mga igsuon, sa imong pamilya. Salamat sa salamat kayo. Wala ko magdahon. Ngayon na ni pala inyong yatag na ko. Tangan na ba ka? Louis Vuitton. Salamat kayo. Yes, na mo. Bahala na. Hindi na magkakita. Mama. Hindi ko ipainong na sa birthday. Salamat yun kayo. Mike, sa una kong mabay. Len! Bibi, si Norma. Si Carmen, sila yun. Relax. Positive nito, Day. Si Nitoy. Si Ini. Carl. Si Edgar. Sila na nandito. Hindi na magkakita. Kuha ko yung vaccine. Hindi na kong anak niya. Salamat yun guys sa inyong ipakatag na ulay kasudlan sa kong kalipay. Hinahitabo ni Adlawa karon. Salamat kayo nga isuot ko. Umaman sa kong mga anak. Yeah. Relax na, ma'am. Digil, malang yung kalipay ng ban, ma. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doon. Servisyong sulit way sa